size, sige lang magbutan. Naka-tissue direct. Ha? Tissue. Ang. Magani, wala na anak mo. Ubo gani ko, magawas ko na sipon. Mahal na ba ni kuan? Hello guys, this is Eric Hilot of UBC White, Dagadot sa white, Pinagapos sa my channel. Welcome to my traditional Hilot and Hilot of Barangays. Kuan gani ko. Nanay, 77 years old, grabe ng ubo. Ubog na kaya ang lawas. Grabe siya. God bless po sa mga viewers. Sa lahat po, God bless po sa mga sapat po sa lahat. Ugman lang daw, te. Ugman na lang daw. Si Auntie Esther o si Ayan, doon sila. Doon sila? Yeah, palitan na natin ni kuan sa imong order. Kung sa doon mo gusto. Litson, Siya to bang siya? Ayan? Auntie Esther. Sila. Doon daw sila. Ayan, o sa... Doon doon sila man. Kaya pagdasudan. Pagdadagsudan. Pagdasudan. Naripan dan, ripan. Pagdadagsudan. Pili, ripan daw, ripan. Ripanan na daw kanya. Ingon nga, ripanan daw kanya. Mga balik 3,000 daw sudan. Ripanan lang daw kanya. Ayun. Ay, ang buntag. Nalit jud niya. Ha? Ambot, na-plaster na siguro. Gamit naman daw niya. Iba na lang Tama na ba kayo magwan? Gisugdan na lang Ako kadali. Ha? Tay pila mangi dito tay? Nakatod ka? Wala mawala dito tay. Motor na mo. Bigtan mo. Gamay ra to kwarta dito. Okay ra ay. Wala dito. Ambot. Ay, sa din na siya. Nakatutol mo na kita. Karoon pa man. Okay daw. So, okay na? Karoon pa man tumukuan. Gamay, ano ba? 46. Mana man sila busy kung kahapon daw. Sige. Kaya ugma siguro sila mali. Maunang nakatutod niya yung gamit ko. Umot lang. Wala. Wala. Hindi naman ko mo to. Hindi na ko mo to dito. Sige. Abot na may mong kuwan. Saan ang parte sudan, Rick? Dito man lang ko, sukat lang dyan nga. Wa may business. Ano din ang walay business? Okay. Ana-ana. Ikaw lagi, wa may ana-ana lagi. Organic. Okay. Ako naman din na ako paglilot at ito. Gawa naman itong ilot na mo. Kanino ko mampot? Gawa naman niya akong bubod. Kanino ko mampot na nang bukas nga na wala niyong balik. Kaya sinod kay Digan kaya na ilang balay no. Wajagin ito. Ako bigla. Dito ikaw mo, naway. Manangin, May pintana, bigla, sirado. aircon, walay. Electric pan kay. Ambot kay ana man sa nindot ka ng kwarto daw. Hindi to, gwapo kayo. Ang dilinik. May tubig talagya tay. Okay, Rick. Ano puro mo yan mo? Ano ito na ay pag-sira. Tamo di ay? Dabo ba mo sila? Oh. Kuan yan, ilok sa playan. Ano mo pa yun? Si Esther lang ako. Si Esther lang akong papaliton sudan. Para siya magluto. So, Tama naman natin, isda o ano to? magpatsit na ng pamahaw pa nito, mga 1,000. Patsit, pamahaw pa nito, 1,000. Ay nagkwarto. Ay, Grabe. bahala. Yeah. Ngayon si Ante, ikaw lang daw iyang papaliton o ano niya, lutuon daw nimo. Mapilion lang daw ka. Papilion lang daw ka. Tama, ikaw magluto Basta, o uy, lami. mag-order na lang ka. Baboy, huwag mo po pwede. Order na lang ay. Kung Bakit order na lang ka, kung inyong daan din. Order na lang. Ay, tama. Hago na kayo. O gani, te. Mag-order na lang daw kay maghakot pa niya, magluto pa, order na lang daw. Ha? Order na lang sudan.
Primos na order. Order na lang daw og sudan. Mag-order daw. Oh, dili na lang daw magluto kay maghakot pa man daw Oh. siya. Asa man ta mag-order? Primo. Diya lang, mapalit lang. Primo, primo. Sige. Oh, sige daw te. Oh. Uma kay 18. Ang katong ko anti ba? Kapin, ako na itong pawasin. Mo gipalon rin Pawasin man ko to. hirik katong Dapat kuwan. gipalon rin. Kapin sa punsod. Mama niya. Oh, Imo tong ibalik? Wala ba? Uli, dali. Ha? Uli nimo? Oo, iuli na ko siya. Amo agay kutsun mo anay hapin-hapin kapit laba. Bukat kayo. Ay mo na, palit na lang ko gaan. Aso mo na yun. Tumitis. patok nilang balay. Hindi kasi magpalit sa sudan. Yan ang palit sudan na naman. Papalit na lang ito mga, mapapalit ng gusto. Kuhan lang. Dili ko pang. Luyang o kuhan mang. Napili sa luyang. Eh, Ako na yung humangon. Awa, wala siya. karang good. Sa kasimana na, lapo rin ko naligo. Sa kasimana di ko ligo. Magsige kag pandar electric panty kay mo nang makaupo init. Oo, Dapat aircon. aircon, usahay. Ah, dyan to aircon na to eh. Sa pikas, di naman, Kung air naman to. di nga siya abog, pikas. Wapo kay lang balay Abog eh. lang kay, Tingko puwa dyan. kuhaan pa lang ito eh. Tagkong bitana, pero sirado. Ah, yung Bitana, bitana gamay, lagi gamay magpuyo. kay bitana. Ah, gamay daw. Gamay bitana. Ya, sirado. Oo, sirado kayo. Ya, sirado, ay bangag. Itagal ang kurtina. Aircon, John. Di nato aircon kay Oh, butangan magbangag sa aircon. Tumulit ka pati. lamay ko, Uy, exhaust di pan. manggot. Lamay exhaust pan. Baka na ko. Ina ba? Eh, aman palit sudan. Sudan. Di na lang. Mamalit. Makaroon? Ah. Ikaw ang palit? Sino palit? Hindi rin palit. Sino palit? Damay sa bulan. Doon eh. Tulong na. Mag-ready na ko daan ito bayad. Oh, ready na siya. Pag-pan ba? Mapit ko dito sa inyo. Refund. Mapit ko dito sa inyo. Refundan ako. Ang kanan tao. Okay. Hilam na yung ano. Iyon Kanina, sa grabe blouse. nga. Basa tayo. Grabe pinagaganhal ng hilam ba? Basa kayo ko blouse. Hindi kalakaw sa una ma'am. Yasin? Ang sasakit niya yan? Mas kusog. Amo na siya gamintin sinuha. Wala maligo kita gapon. Diba daw sa sila? Wala ko sa minum gapo no? Ah, sige lang, dugay pa mampot. Pang. Okay lang mampot. Ate pa, ano kaya ay? Gabi, nag-back na nga ni ko kay lisod na ang liga box. Basta nasakita ako na yun. Kaya akong batang. Eh, kwinta na kwarta. Si ko ano, wala, trabaho lang Japon. Si DJ. Summer siya. Nanay summer? Ano ba yun? May Ano daan na ko. gay? Take na naman 100. Ay, 100 lang sa.
Ayan si Daante, kay wala tayo palit sugan. Ay, sumi. Bisita na. Bisita. Uy, ay si pa ma. Naman sila mama kadunta, masita sila ano na ito. Wala pa man po si mama. Di pa man na mangudang ang tindak iya. Yan nilang si ante. Apilin nila po tate. Pag umana taghilot sa isa, mukhaon. Balag mapas mo ang customer. Basta naghilot, hindi. Oo. Wala ka po niya paklayan na. Ay, naman na diya. Wala nga, kamayon ng manghilot pagkapas mo. Bahala na ng customer. Ikamato kay, Ah. taging si. O sabi niya, kita luyang, mang. Mang, tanghon niya, mang. Kaya pa kayo pagsabaw nga lang. Wala man kung sinilang nanti sa taan. Ah. Yan, mga pagsabaw nga lang. Ya, mahilot ko niya ba ugma, dili pwede yan no kada makano kus kung buhok ugma. Ulo lang ba siya? Ulo lang mabasa ang ulo. Ay, lang ligo. Ulo Ulo lang. na ta sa ulo. Ulo lang. Ayaw na yapil ang apaga, paubos. Wala na. Wala pwede. Ano lang kayo di mo ilot ang ulo yan no? Di pa nilot ang ulo. Ana-ana ko na. Hiling. Ano na siya. Paano ugma? Basta abaga na paubos din. Nakarelax naman po ka. Nang karon na dili pwede magbasa yan no? Ay, lang. Ron, dali. Okay pag uman Ah, sa pwede ko mabasa. Punta po ko kabalo. Okay rin. Ito bawal kita siya. 3 days din karaan. Doon sa una yan no? Sa unang panahon, gamay ra king hilot sa tiguang. Ah, yan yung mga pagong gas. Gas pag yung gamit sa una. Patuloy nadilaw. Wala yun, gas na yun, yan ang ginamit. Una ginakakaraan. Mo tanggal din ang panahon ng mga gas. Grabe na. Yung parte mo na inita na. Uy. Ano kung panganag yun ng panganag gas. Ano? Pero pobre biya kayo no. Electrical. Ang sa les nanay yan. Oh, Mana? pa. Lingkod ako. Ay, Ay, sumarit yun. Kan? Panot. Singot uga. Oo, sinuod yun. Matulog si Perla dito. Hmm? Ah. Timing ko lang ni mo. Ha? Matulog ko dito sa Ah. apan. Thank you for watching guys. Kay Bye-bye. buwan